Ay, nako. Gusto'y nga kuti tao. Tukay. Kamutan. Kay nagapan. Nagapo palengke. Sige man, ay apo. Makaparurod dagiti lislidi di napanak nga hardware. Antay. Bigbigat nga murmuriyot ka. Okay. Mangantanay muna ako nga nanganta. Di ka Sige. Relax lang ba siya ito? Tatawagan ka, di ka sumat ng anak. Nabatik pa kaya di tatay, cellphone ko dita ka apurak tataya. Dati apang ko ginatan jay hardware. Ay naku baka namong ti experience ko tatanga bigat. Big bigat nga pinag-high blood nak da jay lislidi. Di jay hardware nga napanak. Lislidi. Basta jay sales winno niya lislidi. Jay napanak nga hardware. Ay apaw, bakit? Napanak gumatang ti Viagra, jay hardware. Ay apaw, pinag-high blood nak datay lislidi di jay, di ko nak, Madam Lislidi, ilakwan na man ti Viagra. Kasapulak, jay kulungan ti manok ko. Viagra! Viagra na pang ka di hardware? Jay mga talaga ti pagkatangan ti Viagra. Hardware. Diyan nga talaga ti pagkatangan. Datay mo lislidi. Ay apaw, di nan sapay memorize mo, ti tagila ko da. Day papilit ng awan. Makikita di stantay. Di inganat ta. Malasing ka. Nagadaw ti Viagra di stanti da. Di ko nag-adyan ay Miss Lislidi. Di Viagra. Kung ilakwan na man. Takasapulak jay kulungan ti manukaw. Kung nata ipapilit na ngawang kano ti Viagra. Kaya kita at distante nga nakadadaw bakit. Ay kaamo mo ang ipapilit nga ti Viagra magatang ti hardware. Aman. Ti Viagra dadyan ti pharmacy. Kasa pagkatangan. Kasano ko bakit nga magatang iti Viagra di parmasya. Magamgamit ti kwati balbalay. Ipapili iyo kay dahil kita nga nakadado din ti istantida bakit. Ay apaw. Awan dagiti nga lisliding nga talaga nga di dapat nga imemorya dagiti tagila ko da. Ano mo ipapilit talaga ti Viagra diyan ti parmasay. Makapa-high blood nga big-bigat. So nga di kwa ipapilit na nga awan. Ay saka ti simbrag ti sakti na panangala. Nato na kita kasapulak kami dayto. Viagra para di ruangan ti kulungan. Viagra? Viagra! Kasano nga naging Viagra dayta? Di ba gamit ng tiruangan? Viagra! Han nga Viagra dayta lakay. Bisagra! Bisagra! Bisagra dayta. Sumulang anga. Bisagra yung tawag na tao? Bisagra! Viagra! Ipapilit na. Ay naapaw. Kasapula kami natoy para jay tartarum na nga kulungan ti manukaw jay ruangan na. Kita? Bisagra nga ron dayta, bisagra. Bisagra na ka, bisagra. Bisagra ya. Ay naapaw. Yung maka-high blood na lata jay lislidi di dyan. Di na pa yung muti. Tagila ko da.